Konnichiwa minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong advanced course nining akong channel. Hinapon tabay. Nining lisuna atong tukion ang negative te form, ang naide ug ang iyang puli, zuni, ug ang ikaduhang negative te form, nakute. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Kining lisuna parte sa negative te form, ang naide nga usahay pwede pulihan sa zuni ug ang nakute nga giilapod isip ikaduhang negative te form. Kini silang tulo gikan sa nai form o ang plain non-past negatibo sa usa ka verb. Ang naide adunay tulo ka gamit. Ang pirmiro kay isip ipares sa lain-laing mga auxiliary verbs aron pagmugna og mga bag-ong conjugation. Ug imo nang naengkwentro ang pirmiro, ang naide kudasay nga pasabot palihog ayaw og buhat nga ato nang natuki sa miaging leksyon 40. Ang ikaduhang auxiliary mao ang hoshi nga usa ka adjectival verb nga pasabot mangandoy o gusto. Pasabot sa naide hoshi kay nangandoy ko o gusto ko nga di ka mobuhat. Ang ikatulo kay ang verb nga moraw, mudawat. Pasabot sa naide moraw kay mudawat ko sa aksyon nga di ka mobuhat. Laing pagkasulti, ayaw buhata. Ug ang katapusan kay ang verb nga oku nga pasabot mubutang. Pasabot sa naide oku kay di una kumubuhat karon. Pwede nimo ikumparar sa miaging leksyon bahin sa te oku nga pasabot mubuhat daan nga atong gituki sa leksyon 90. Ang sunod nga duha ka gamit sa naide kay kung ang naide mabutang sa sentence diin adunay laing verb sa main clause. Adunay duha ka kaso. Sa pirmiro, ang verb sa main clause usa ka laing active verb ug mao kini common. Ug sa ikaduhang kaso kay ang verb sa main clause nahilambigit sa emosyon. Sa kaso sa 2A, ang pasabot sa naide kay mubuhat sa verb 2 nga way buhat-buhat sa verb 1. Niining kasuha, ang naide pwede pulihan sa zuni. Sa 2B, din ang verb 2 na hilambigit sa emosyon, ang pasabot sa sentence sama niini. Akong gibati ning emosyona sa verb 2 tungod kay wa kumubuhat sa verb 1. Ug niining kasuha, ang naide pwede pulihan sa nakute. Ang nakute maupoy atong gamiton pag-ekspresar sa mga sentence nga adunay pattern nga ang X dili Y apan Z. Ang nakute pwede gamiton sa verbs, adjectives ug nouns, apan ang naide ug zuni sa verbs ra gamiton ug di pwede sa mga adjectives ug nouns. Tungod kay kining tulo naggagikan man sa nai form, ato unang rebyuhon unsa ang paghimo sa nai form sa mga verbs. Para sa mga category 1 o row dropping verbs, taktako nato ang row ending sa dictionary form ug usbon kini ngadto sa nai. Pangalitan, akeru moabri. Mahimo kining akenay, di moabri. Para sa mga category 2 o last hiragana changing verbs, aduna tay siyam ka klase. Ug depende sa verb ending, kugusu, bumunu, rutsu ug o, kining mga katapusang hiraganaha sa dictionary form usbon ngadto sa A series, bali mahimong kagasa, bamana, rata, ogwa. Ug niini ikabit nato ang nai. Bali kung kategory 2 gani ang verb, atong tutukan ang katapusang hiragana sa dictionary form. Sa lima ka common nga mga irregular verbs, ang suru mahimong shinay, ang kuru ngadto sa konay, ang iku mahimong ikanay, ang aru ngadto sa nay, ug ang da mahimong dewanay o janay. Karon, ato unang tukion ang pagpares sa naide sa mga auxiliary verbs. Niining mga kasuha ang gitutukan sa conjugation kay ang pagdi pagbuhat sa aksyon. Pirmiro ang naide kudasay, pasabot, palihog ayaw buhata, nga ato nang natuki sa miaging leksyon 40. Sa akong ang ehemplo, akong ibutang ang dictionary form sa verb nga gigamit sa mga ehemplo diri sa wang ibabawong bahin sa screen. Ug ang numero tapad sa Romaji transliteration mao ang verb category. Ang mukaon kay taberu. Tabenai de kudasay. Tabenai de kudasay. Palihog ayaw og kaon. Ang moadto kay iku. Ikanay de kudasay. Ikanay de kudasay. Palihog ayaw og adto.
Sunod nga auxiliary mao ang adjectival verb nga hoshi, nga pasabot mangandoy o gusto. Pasabot sa naide hoshi kay nangandoy ko o gusto ko nga di ka mobuhat sa aksyon. Ang bali niini kay ang te hoshi, nga pasabot nangandoy ko o gusto ko nga mobuhat ka sa aksyon. Ato niyang tutukan ang te hoshi sa laing leksyon pohon. Ang te hoshi o naide hoshi gamiton lamang adtos parehas na tugrangko o sa mas ubos kanato kay di ni matinahuron kung atong gamiton sa mas taas pa kanato. Para sa mas taas pa kanato, atong gamiton ang pirmirong conjugation, ang naide kudasay, palihog ayaw buhata, nga ato nang naistudyuhan sa leksyon 40. Ihemplo, ato gyapon gamiton ang mga miaging mga verbs. Tabenai de hoshi. Tabenai de hoshi. Pasabot, gusto ko nga di kamukaon. Ikanai de hoshi. Ikanai de hoshi. Og para mas matinahoron, ikabit nato ang des sa katapusan. Ikanai de hoshi des. Pasabot, gusto ko nga di kamulakaw, di kamuadto. Sunod nga auxiliary verb kay ang moraw, mudawat. Pasabot sa naide moraw kay mudawat ko sa aksyon nga di kamubuhat. Laing pagkasulti, ayaw buhata. Timan-i nga gamiton rapod kini sa parehas na tugrangko o sa mas ubos kanato. Para sa mas taas kanato, mogamit ta sa humble version ang te itadaku nga ato nang gituki sa miaging leksyon si Tinta. Pwede pud ninimo makomparar sa iyang afirmatibo nga version ang te moraw, mudawat ko sa aksyon nga imong buhaton, nga ato na pong natuki sa miaging leksyon 69. Mao gyapon mga berba. Tabenai de moraw. Tabenai de moraw. Mudawat ko sa aksyon nga di kamukaon, laing pagkasulti, ayaw kaon. Ikanay de moraw. Ikanay de moraw. Mudawat ko sa aksyon nga di kamuadto, laing pagkasulti, ayaw adto. Sunod nga auxiliary verb kay ang oku nga pasabot mubutang. Pasabot sa naide oku kay di una kumubuhat karon. Siguro tungod kay di pa kinahanglan karon o di pa panahon o kay mubuhat man ko unya. Ang bali niini kay ang te oku mubuhat daan nga ato nang gituki sa leksyon 90. Ato de baikingu ni iku kara ima wa nani mo tabenai de oku. Ato de baikingu ni iku kara ima wa nani mo tabenai de oku. Moadto man ko sa buffet unya, di una kumukaon og bisag unsa karon. Ashita, Tanaka-san to issho ni iku kara, kyou wa ikanai de oku. Ashita, Tanaka-san to issho ni iku kara, kyou wa ikanai de oku. Tungod kay magdungan mig adto ni Mr. Tanaka ugma, di lang una kumuadto karong adlaw. Ang moduwa kay asobu. Kodomo tachi ga ato no party de genki de irareru you ni ima wa amari asobasenai de oku. Kodomo tachi ga ato no party de genki de irareru you ni ima wa amari asobasenai de oku. Para ang mga bata lagsik gihapon sa party unya, di nako kaayo sila paduwaon karon. Sunod, tan-aw natong ikaduhang gamit sa naide kung parisan kini og laing verb sa main clause. Ang pasabot, di ko mubuhat sa action 1 ug mubuhat ko sa action 2. O, mubuhat ko sa action 2 nga way buhat-buhat sa action 1. Niining kasuha, pwede tapulihan ang naide sa zuni. Ato nang tanawon sa pagporma sa zuni conjugation. Sa daling pagkasulti, ang nai pulihan diretso sa zuni. Pangalitan taberu mukaon, mahimong tabenai ug mahimo kining tabezuni nga way kaon-kaon. Ang yomu mubasa mahimong yomanai nga mahimong yomazuni nga way basa-basa. Apan medyo lahi ang irregular verb nga suru. Negatibo niini kay shinai mahimong sezuni nga way buhat-buhat. Taberu mukaon. Asa gohan wo tabenai de dekakenai de kudasai. Asa gohan wo tabenai de dekakenai de kudasai. Palihog ayaw og gawas nga way kaon-kaon.
Og pulihan ta og zu ni, pwede po ta mo ingon og asa gohan wo tabezu ni dekakenai de kudasai. Asa gohan wo tabezu ni dekakenai de kudasai. Parehas gyapon meaning, palihog ayaw og gawas nga way kaon-kaon. Ang kakeru kay mogasto og kwarta. Boku wa amari okane o kakenai de yasumi o tanoshimu. Boku wa amari okane o kakenai de yasumi o tanoshimu. Maglingaw-lingaw ko sa akong bakasyon nga di kaayo mo gasto og kwarta. Pwede po ta mosulti og boku wa amari okane o kakezu ni yasumi o tanoshimu. Boku wa amari okane o kakezu ni yasumi o tanoshimu. Maglingaw-lingaw ko sa bakasyon nga di kaayo mo gasto. Ang mukuha kay toru. Kare wa yasumi o toranai de 5時間で働き続けた。彼は休みを取らないで5時間で働き続けた。Mitrabaho siya diretso 5 ka oras nga way kuhag diskanso. Pwede po ta moingon og kare wa yasumi o torazu ni 5時間で働き続けた。彼は休みを取らずに5時間で働き続けた。Midiretso siya trabaho 5 ka oras nga way kuhag break. Ang mobayad kay haraw. Kare wa okane o harawanai de itte shimaimashita. Kare wa okane o harawanai de itte shimaimashita. Milakaw siya nga way bayad-bayad. Pwede po tamingon og kare wa okane o harawazu ni itte shimaimashita. Kare wa okane o harawazu ni itte shimaimashita. Milakaw siya nga wa mobayad. Ang mubuhat kay suru ug ang motuon kay benkyou suru. Kanojo wa amari benkyou shinai de mo shiken ni goukaku shita. Kanojo wa amari benkyou shinai de mo shiken ni goukaku shita. Nakapasar siya sa eksamen nga wa kaayoy tuon-tuon. Pwede po ta moingon og kanojo wa amari benkyou sezu ni shiken ni goukaku shita. Kanojo wa amari benkyou sezu ni shiken ni goukaku shita. Nakapasar siya sa eksamen nga way tuon-tuon kaayo. Ikatulong gamit sa naide kay isipare sa main verb nga nahilambigit sa emosyon. Pangalitan nalipay, naguol, nahuwasan, nahiubos, ginerbyos, nabalaka, ug uban pa. Niining kasuha, ang naide pwede pudpulihan sa nakute. Maporma ang nakute paagis pagpuli sa nay og nakute. Ang mahuog gikan sa langit kay furu. Ame ga furanai de yokatta desu. Ame ga furanai de yokatta desu. Nalipay ko nga wa muuwan. Pwede po ta mosulti og ame ga furanakute yokatta desu. Ame ga furanakute yokatta desu. Maayo nga wa muuwan. Ang mohinumdum kay omoidasu. Ano kata no namae o omoidasenai de moshiwake nakatta desu. Ano kata no namae o omoidasenai de moshiwake nakatta desu. Wa gyud rason nga di ko kahinumdum sa ngan atong tawhana. Pwede po ta mosulti og ano kata no namae o omoidasenakute moshiwake nakatta desu. Ano kata no namae o omoidasenakute moshiwake nakatta desu. Ang makaabot sa oras kay maniaw. Shudensha ni maniawanai de gakkari shimashita. Shudensha ni maniawanai de gakkari shimashita. Nasagmuyo ko nga wa ko kaabot sa katapusan nga train. Pwede po ta moingon og shudensha ni maniawanakute gakkari shimashita. Shudensha ni maniawanakute gakkari shimashita. Pag-ekspresar og ang X dili Y apan Z mogamit tag nakute. Di siya si Miss Tanaka apan siya si Miss Hayashi. Kanojo wa Tanaka-san de wa nakute Hayashi-san desu. Kanojo wa Tanaka-san de wa nakute Hayashi-san desu.
Ang meeting dili ugma apan sunod ugma. Kaigi wa ashita janakute asatte desu. Kaigi wa ashita janakute asatte desu. Di na sushi apan tempura kana. Are wa sushi janakute tempura desu. Are wa sushi janakute tempura desu. Timan-i nga ang naide ug zuni sa verbs ra magamit ug di pwede gamiton sa mga adjectives ug nouns. Apan ang nakute maoray pwede gamiton sa mga verbs, adjectives ug nouns. Ihemplo kini gamit ang i-adjective. Mauwaw ko nga di bag-o akong sapatos. Kutsu ga atarashiku nakute hazukashii desu. Kutsu ga atarashiku nakute hazukashii desu. Laing i-adjective nga ehemplo, natinga ko nga ang eksamen di lisod. Testo wa muzukashiku nakute bikkuri shimashita. Testo wa muzukashiku nakute bikkuri shimashita. Na adjective nga ehemplo, maayo nga di ko sikat para aduna tay privacy. Boku wa yuumei janakute yokatta desu. Boku wa yuumei janakute yokatta desu. Laing na adjective nga ehemplo, nabalaka ko nga kanang syudara di kaayo malinawon. Ano machi wa amari anzen janakute shinpai shite imasu. Ano machi wa amari anzen janakute shinpai shite imasu. Ehemplo gamit ang noun, nahiubos ko nga ang panihapon di sashimi. Banggohan wa sashimi janakute gakkari shita. Banggohan wa sashimi janakute gakkari shita. Laing noun nga ehemplo, nalipay ko nga dili makahadlok ang salida sa sine. Kowai eiga janakute yokatta desu. Kowai eiga janakute yokatta desu. Suma total, ang negative te form nga naide adunay tuto kagamit. Pirmiro kay isip auxiliary verb. Ang naide mo kombinar sa kudasay pagporma og naide kudasay nga mao'y conjugation sa palihog ayaw buhata nga ato nang natuki sa leksyon 40. Ang naide mo kombinar pod sa adjective nga hoshi. Pagmugna og naide hoshi nga pasabot gusto ko nga di ka mobuhat. Ang naide hoshi ug ang iyang affirmative counterpart nga te hoshi kay gamiton lamang ngadtos parehas o mas ubos na tugrangko. Para sa mas mataas na tugrangko, atong gamiton ang naide kudasay. Sunod, ang naide mo kombinar pod sa verb nga moraw, mudawat, aron mo porma og naide moraw nga pasabot ayaw buhata. Gamiton pod ni nato ngadtos parehas o mas ubos na tugrangko. Ang katapusan kay mo kombinar ang naide sa verb nga oku aron pagporma og naide oku nga pasabot di una kumubuhat. Niining tanan ang gitutukan kay ang sa di pagbuhat sa aksyon. Ang ikaduhang gamit sa naide kay ang pagkombinar niini og laing verb nga anaa sa main clause. Pasabot niini kay di ko mobuhat sa verb 1 og mobuhat ko sa verb 2. Laing pagkasulti, mobuhat ko sa verb 2 nga way buhat-buhat sa verb 1. Ug niining kasuha ang naide pwede pulihan sa zuni nga maporma paagis pagbaylo sa nay sa zuni. Apan ang shinay mahimong sezuni. Ang naide og zuni para sa pag-conjugate og mga verbs ug di kini gamiton para sa mga adjectives ug nouns. Ang ikatulong gamit sa naide kay kung mokombinar kini og verb sa main clause nga nahilambigit sa emosyon. Ang hubad niini kay akong gibati ang emosyon sa verb 2 nga wa kumubuhat sa verb 1. Ug niining kasuha, ang naide pwede pulihan og nakute. Ang sentence structure nga ang x dili y apan z maekspresar lamang gamit ang nakute. Lahi ra sa naide og zuni nga alang lamang sa mga verbs, ang nakute pwede pod gamiton sa mga adjectives ug nouns. Ug diri natapos ang atong leksyon bahin sa negative te forms nga naide, zuni ug nakute. Salamat sa pagtan-aw. Otskare sama deshita.
Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpractice adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balikin igtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.